Kahit saging. Anak ko sa Cebu guys. Wala kong isakyan nga ba. Ako ang ganit. Napay Francis siya isa. Mangita sa akong sakay ani pa makuhon. Dagan din mga kuan mo. Kagamin to. Grabe bugatas ako ang bagers. Ang sulod pitakaw. Sa loob ng pakaw. Grabe saging eh. Ilan yung kargamin to. Nakakanidan ko niya. May naman, mag-ginadap din. Layo kay kong gibaktasan. Mugati akong bag. Pinit kita na. Ocean Gate. Ocean Gate ay katong pagbagyong udit na rin ang awagalit. Guys, naku po ka buhol na ko. Kalitapi buhol na ko guys.
guys, daghang salamat sa inyong pagtanaw. Sa mga subscribers, daghang kayong salamat. Kung sa wala ka subscribe mo, paki-subscribe and like my videos. Thank you.